Gibutyag ni Attorney Rogelio Garcia nga mga biktima lamang ang mag-asawang Diskaya o ubang pang mga kontraktor sa anomalya sa flood control project nga gikalambigitan sa Department of Public Works and Highways o DPWH o pipila ka mga politiko. Sumala sa abogado kada politiko sa distrito nangayo og porsyento gikan sa mga kontraktor isip kondisyon aron hatagan sila og kontrata sa mga proyekto. Apan iyang gibutyag nga dili unta kini mapadayon kung walay kakonsabo gikan sa mga opisyal sa DPWH, Commission on Audit o COA og Inspectorate nga maoy untay nagbantay og nagpasiugdas sa maong mga proyekto. These are all in conspiracy with one another. Ang kontraktor biktima. Ang kontraktor walay mahimo kay kung dili ka muhatag dili katagaan og kontrata. You are forced to swallow. Sa ato pa ang dapat nimong ibalik kung may balik manggaling ang kadtong ganansya nga imong nadawat bilang kontratista. Gidugang pa ni Garcia ang mga kontraktor kinahanglan lamang mobalik sa ilang ginansya kung adunay sobra o dili angay nga ilang nakuha gikan sa kontrata apan dili sila angay pasanginlan sa tibuok anomalya. Og mao kanang report gikan dinhi sa patrol kini si Bombo Iris Lucerata para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo.